Totok bakatok sa udto padayon ta mga kabisyo my love so sweet sa tuwang panag-uban sa gihapon diri sa tuwang programa karong mga takna alas 12 16 na gyud. Kumusta ta diha ninyo karon? Hinaot nga okay pa mo sa all right? Kumbati gyapon ta sa tuwang pagpalig-on, pagpalagsik sa tuwang kalawasan ni labi na. Gihatod kanato sa Calabo Food Supplement no ang tigama o panalipod sa ato ang mga produkto diri sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay mga ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Mayong udto, mayong pagpaminaw gihapon sa inyong tanan diha karon. Bati gihapon ta sa paglanog-lanog ug mayong pagpahimsog sa tuang kalawasan. Okay, kumusta ta diha mga kabisyo my love so sweet? Hala sige, laing kaaging ato ang hatagag pagtagad karon. So better nga inyong panukaran mga kabisyo my love so sweet no ang ato ang programang Katok Confession. Hala sige, ani ata manukad ni ini ato ang programa. So sa pabaylaing mga gusto ninyong ipaabot ka nato, again pwede mong pabati 0917-509-5493. Again, that's 0917-509-5493. We are live po do sab di ay no, ako sa munang i-cross post din ni no. Okay, na-post na. We are live po do sab sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Pwede mong mag message diha, mag order okay sa mga produkto nato diri sa Calabo. Kung unsay gusto ninyong paliton dinhi ka nato mga kabisyo my love so sweet. Okay, pwede mo mag order diha. And yes, pwede mo mo contact. Ato mga produkto is kuha siya ha, kining COD. Okay, katong mga naa sa mga lagyong dapit ha. Pwede mong mag message diha karon. Okay, unsa man siya mga produkto nga dapat ninyong pilion or paliton. Natay Calabo Plus with mangosteen, Calabo Plus Capsule, Calabo Plus Liniment Oil, Calabo Plus Premium Rub, Calabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate na Vitamin C, Calabo Plus with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Charisma Kojic Soap o Charisma Beauty Soap. Okay, so mo kana ato ang mga produkto diri sa Calabo. Ala sige, ato sa muna itimbaya sa muna lulubaba ang ato ang mga higala diya sa pikas sa lawak no, especially kani mga stasyon nga naabot sa tuang pagsibya kanato karong mga taknaa lulubaba. Gani, labi na dyan sa 99.9 DYRG FM Radio Gindulman, Bohol. Alain FM Barubo, 99.5 Gold Bayugan, 98.7 Radio Tribo Madrid, 96.5 Radio Provinciano Maasim Sarangani Province, 88.3 Line FM Badas Placer, Kings FM 88.8 Unidad Caguay, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Dawan FM Marihatag Surigao del Sur, Dawan FM San Miguel Surigao del Sur, 94.1 Big Radio Bayugan, Real Radio San Franz 88.9, 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte, 93.9 Line FM Aras Asan, o 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City. Mayong udto sa inyong hulot, mayong pagpaminaw sa gihapon nyo sab, kumbati ta sa tuwang palanyog-lanyog diri sa tuwang programa. Katok Confession plus tarta nini mga kabisyo my love so sweet sa tuwang programa. Pabati mo ha, okay? Kung sa inyong mga reaksyon, komento, kabahin ini ato ang problema nga hatagag pagtagad karon ni ato ang confession. Okay? Pwede mo mag-message diri ka nato
again. And sa to ang Facebook Live sa Calabo Herbal Product Jester Marketing. Also, diri sa to ang Facebook page sa DJ Mike Hiling nga Facebook page. Like, share, follow. Mga kabisyo, my love, so sweet. Dita maglangan, ani ana nga to ang Katok Confession. Tawagan na lang ko sa pangalang Say. Dili na ako tinuod nga pangalan, obviously. I'm just 14 years old. Pero daghan na gidamdam nga problema. I have a family. I have 6 titas. Tapos akong paparay lalaki sa ilang magsuon. Bali siya ang second elder sa ilahang magsuon. Close Manila of course, pero wala ako kabalo nga lain di ay silag mga batasan. Anya gyud. O laylay magidug batasan ng tao. Pero mas lain gyud siguro parinti. Until I reached 12 years old, makasabot na tagtama og mali, ana, di ba? Nayuban dili pero ako I can understand na. So mao ni. My mama is super friendly, dili siya gusto og gubot. Buta ni si mama and happy go lucky ni siya. I have also a lola. Tawagon lang nato sa pangalag kini Lulubaba, lain ang pangalan siyang lola Lulubaba oh. O siya pangalan niya siyang lola. Wicked Witch. Mangkukulam. Tungod sa kamaot sa iyang batasan. Kung magpahiram og kwarta. Mamaot manggid ang batasan sa mga tao magpahiram og kwarta. Yabaw niya kung di ka bayaran. Mao na'y kinaham niya kay para maingnan siya daghan kuno og kwarta. O tinuod daghan na siya kwarta, sige pautang sa mga tao. Wala jud mi kahiraman na niya, but akong uban nga upat ka tita naa. Tapos na ako isa ka tita nga dako kaayo og hiram sa iyaha. Tapos kung manghiram na sad, magpahiram man pud noon. Pero inig lakaw sa akong tita, moadto dayon nagbalay ang akong lola og moanag sus niyan hinapod ni si Ana. Akong mama nga si Faye nang hiram na sad og kwarta. Makalagot kining kita na lang perminti hiraman. Magpahiram mo niya tapos magbagulboy. Nakaapan sa mga tigulang mga Lulubaba. Sunod lagi, matay pag makahiram pa na sa kuha, sigig panghiram, way bayad-bayad. Pag ikaw ginikanan, manghuram ganin niya imong anak, ayaw niya tuod paghandom nga bayaran ka. Kay inga niya mapug ka sa ila ha. Hinumduman yung mga bata. Kay pag na may kwarta, kwaon sa mama, kunya pagpaninglon ninyo, musulti dayog, wala na to eh. Kaya itong balo ni mo. Quiet na lang jud ka, ha? Mao gyud. Mao jud na ang iyahang yaw-yaw. Di ko kalimot. Tapos inig mo balik na sad ang akong tita para makahiram og kwarta niya, tagaan na sad niya. Then magyaw-yaw na sad. Balik-balik lang. So bali, pag-ausanyan mo niya og kasuko. Murag ana gyud. Tapos ang dili lang gyud na ako ganahan, pamilya mi pero dili ingon ana ang ilang turing sa mua. Let's say nga murag nakamino sila sa mua. Sa akong mama, papa, manghod og hilabi na sa kuha. One time nag-away ang akong papa og akong bunso nga tita. Grabing sukuha sa akong papa kay giignan siya nga siya na kunoy naghawd kay wala na nga ako ang lolo. Tapos sa pagkaugma ato, nag-post sa FB nga akong mama nga nangaon sila og pizza sa iyahang igsuon. And then, naay gapap sa iyahang notification nga gi-open niya. And then, ako day tong tita ang ga-comment katong bunso nila nga papa. Mo ni iyahang comment. Kahilason, mura rabag kinsa. So my mama got curious nga nung ato ang akong tita kung maka-comment. Motong akong mama, gipim niya ako ang tita. Nangutana siya ako na
nganong ingato ang iyahang i-comment. Then yana akong tita na ikaw perminti nagasulsul ana sa imuhang bana. Damay yung sibilyan lo oy pod. Moto bla bla bla. So natingala ko mama kung anong pataka arag storya nga akong tita nga dili man na tinuod. Dili man gani siya makashare og iyahang opinion kay papa tungod kay isog kaayo kini. O gusto siya nga siya ray masunod. Gi-replyan niya si tita. Natingala na lang siya nga gipakaulawan siya ni tita sa FB. Sakit kayo o gipanulti si tita sa iyaha. May mama cried og sakit kayo sa kong heart nga nakita siya ang hila. She doesn't know kung nganong gidamay siya sa kong tita sa away nila ni papa. Gitungo pa siya sa akong tita. Gignan siya nga maintag mamatay na. Kung hindi na maayo na ingana lulubaba no. Ay kabalaka kanang nagasulti bitaw niya musumbalik ba niya sila ha? Mo bumirang ba bumirang. Basta manginganyang lalaki mga baba bitaw. Muunya lagi na labaw na ang gilahang niya pang ginatunglo butan og walay way kasuko og wala bitaw gibuhat sila ang dautan. Mobalik na sila ha. Unta mo manggani lulubaba. Dili good. Mao ginya siya. Gusto ni kay ikaw matay, ha? Tapos gignan pa siya nga mura daw siya unsa paggunit ni papa sa yaha. So she asked me, nak, unsa man di ay? Unsa man di ko paggunit sa imong papa? Boring ba ko? Dili man. Tubag na ako ni mama. Nganong ingana man ang imong tita sa kuha? Nagilak si mama, na sa kuha. So nihilak sad ko. Datakda yon ka sa hilak. Naghinilak kay mingduha. Nilaban ko sa kong mama kay di ko gusto nga pasakitan siya. Kinsa bagoy anak nga gustong pasakitan ng iyahang inaan. Wala, di ba? Sumoto, I chatted my tita nganong gidamay niya si mama. Nga na manoon nga utrusad kang bayhana ka. Away, apil-apil ka yan. Damay yan yung kagapil. Risi niya yun. Buang-buang masulan yung tita siguro. Sudlan siguro nagbakop kang. Parihara mo si muang mama. Mga igat. Igat mong dagko. Naday dagko nga igat. O ikaw, pakaulaw ra ka sa among pamilya. Ikaw pa'y manulong sa balay sa lalaki. Igata ka. Maintag, namatay na lang sa dunta ka. Atong gamay pa ka. Uy, grabe ka. Batig batasan ng maong antihan ni. Ako, Jod, gikapipi siyang gingon. You know, sakit kayo ni sa akong part. Nga maignag igat. Bisag dili tinuod nga ingana mi. Ngadto ra gani ko sa balay sa akong BFF nga lalaki ato para ipailaila ko niya sa iyahang pamilya nga best friend ko niya. Ngunay lisod sa mong pamilya, mga pataka ra og storya. Medyo taas-taas ni ba? Abtang tagumani. Okay. Then mao to gi-block ko niya sa FB. Sa Manila gapuyo akong tita. The other day, niduo ako sa kong lola sa ilaha kay layo man siya. I cooked food para sa yaha. O siya kay siya raman isa sa ilahang balay. Kay patay na ako ang lolo. Matulog noon ta ako pero nanay nanawag sa akong lola. She answered the call og natingala ko nga akong tita di ay ang nanawag. Katong nangaway sa akong mama. So nakadungog jud ko sa tanan nilang istorya kay loudspeaker ni lola. Ang phone. Kay abi og natulog nako. Nitulong ako ang luha kay ako ding lola ang nagpataka og tabi sa akong tita. Gusto niyang siraan og tama na ako mama sa akong tita kay dili siya ganahan kay mama.
Siya ang pulot dulo sa tanan. Niuli ko og balay. Niuli ko og balay pagkabuntag og gipabalon nako kang mama sa akong nadunggan. Perti niyang hilak kay nganong giing-ani na sad sila ni Lola. Yes, you read it right. Nasad. Kapila na away ang mama sa akong mga tita, ang isa ra jud nako katita ang wala nang hilabot. Ang ug tanan akong lola ang hinungdan. Siya ang gabot-buhat og storya sa akong tita para awayon si mama. Hangtod karon wala gihapon nagkaayo ang akong tita ug mama ug papa. Lahi na sad part. Lahi na sad ni na part. Uy, lahi na po diyan. Sabi na kumulat siya. Sa ko ang manghod na ni. Kana ganing ingnan sa ko ang mama nga asa man na naliwat si Chester Faye. Uy, hasta man ang maldituha. Liwat tingali sa imuhang mga side. Kabuutan sa akong mga igsuon. O kaubuutan sa mga igsuon ni mama. Wala man gani na sila gaway-away tungod sa ilahang kabuutan. Ug ako manghod maldito alangan dili mamaldito nga hilabtan man siya og una tapos kung mubalos siya ra bay kasab-an kay maldito daw kaayo. Tapos kusog daw mutubag. Lain sad kaayo kung ako manghod kay dili mga tarungan no. Mga tarungan jud siya kay dili man niya sala. Sakit jud kaayo. Kanang murag dili mi welcome sa ilahang family. Wala mi giila nila nga pamilya. So murag ugma na lang siguro ang part 2 ni ini. No? Tiwaso na to ang part 2 ni ini ugma mga kabisyo ha. Kay murag taas-taas pa kayo ang ilahang story. Kay murag story of my life gid ang iyang gibuhat nga gipadala niya sa tuwa mga kabisyo my love so sweet. Mga kabalaka to na siyang balikan ugma sa to ang programa so tangi lagi hapon usab ninyo ha. Diri sa to ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Okay, mabitin ta sa may ngani nga story sa mga Korean novela ba. Kabaw nagstorya sa pamilya Lulubaba no. Bitaw gani kay tungod kini mga nganing klaseng pamilya pag ganig na sila mo yunan sa ilahang mga nahimong tawagan niya kining si tawagan niya kanyang asawa sa ilahang mga anak. Ilahagi niyang siraan dauton. Oh. Kunya tapos kung ikaw po nga asawa sa imong banya nga ingana man yung pamilya sugod nimong pagkaila. Ayaw niya mo pakitungo. Di ba? Oh, pasag din na kung dauton mo ganyan mo niya sa social media nya tayo pwedeng pambara. Screenshot niyo mo to yung gipangingon. Ngano man day kung pailan mo siya og cyber libel. Di ba? Grabe pang pangdaot. Igat sa patong ipanulti mamatay yung tagka, di ba? Sakit kayo niya siya. Diba? Kung buot pa lang o dili pa lang buutan ng iyahang mama, pwede niya niyang buhaton. No? Nalang giuban ganyato ng mga Ilocanon kaayo sa balaod nga mutabang unta sa mga ng klaseng tao para dili na mo usaba, dili na mutro, no? Aron sad matagam, no? Nga dili na nila buhaton. Ayo kabalakag, ayo kadlok dili ka unsaon niya pamilya man mo. Sulti lang ila. No, kung tinudoon man gani, diya gina magpalayo na gid mo daan. Di ba? O kung bahad pa lang gani niya ayaw gid mo pagpakita bisag inyong aninyo ana diya sa ila. O mismo kanang lula nimo? Ha? Dapat ikaw nga po sultian nimo nya mong lula nimo nga nya batasan nga la. Igulang na ba kaya pag binutan taon nila? Apit na ba kang ikuan? Ilubong, ha? Imahaw na ba kang yuta? Ayaw po, kay dali na ba kayo na sakitan ng mga tigulang, sensitive yan na sila mga kasing-kasing. Gani po, basi matinudan ganito noon, no? Basta palayo na lang ginawa niya sila hagit kay mga toxic na sila mga nganyang klaseng tao. Ang inyong dapat ipaduol, ang inyong kagalingon sa mga makaayo ninyo. Ilabi niya, kining to ang produkto natong Calabo Plus Herbal Capsule. Kay dako kini siya tabang sa mga sakit, ha? Inyo mong tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen.
Apan mas epektibog, mas mayo kini nimong ipares pag inyom 3 times a day ha. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule Mangosteen. O gula kay angay kabalaka kay pulong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA o halal certified. Ibawan nga Kalabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of sclerosis, heart attacks o sa strokes ha. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa mga kalawasan. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Og makatabang usab sa pagprotektagin sa bakterya that can affect skin and gut mga kabisyo hinigugma nyo. Hala sige padayon ta sa unyahan, padayon sa tuwang panyaguban, duyog yapon sa paglanog-lanog, kumbati sa pagpahimsog. Alas 12:37 na ha. Tutok, pakatok, sa unto.